Hello guys, kumusta? Welcome back to kini akong suliran for today's episode May 9, 2025. And this time kaagi ni suliran ni guys ni Samson nga usa ka OFW no from Japan. So nagsuwat siya guys no all the way from Japan no pinaagi sa email daw. Og legal problem ni siya guys kay nailad siya no sa ahente nga gipalitan niya og yuta. Mo ginilisod guys no pag dili ka ang personal mo inipalit og yuta niya pinaagi lang sa kuan cellphone. So nailad siya guys dakong kantidad jud no kay yuta baya siya. So para ato masabtan no ato na paminawon guys ang iyang suliran. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, kini nga akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Samson, hingkod ang pangidaron. Single o itago na lang sa mga kong address diha sa Pilipinas. Kay niya man ko karon sa Japan magtrabaho. Og pirmi ko maminaw sa online, sa live streaming ninyo sa inyong programa. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa rolat kung wa pa ma-develop nga yuta diha sa Pilipinas nga ako napalit. Samtang ni ako diri sa gawas. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Palit kag roulette sa Pinas? Udang, kay ngano man di? May plano pa rin ka mapuyo dito. Kay ngano man di ay? Di ba? Nagsabot na mangut nga din na lang tas Japan. Nya kung gusto ta nga mauli sa ato sa Pilipinas, wa tay kaulian. Oh, ikaw good? Basta kay ako, wala ko'y plano nga mapuyo ko Pilipinas. Tiwa naman ang ako maginikanan. Oh, bakasyon na lang ka siguro. Pero pwede ramang gud ta mo check-in og mga hotels ko dito kung gusto ta mong bakasyon. Sige lang, God. Bisan kung gusto nato nga dinhi na ta sa Japan mo stay, gana lang gyapon ko nga doon na tay property sa Pilipinas. Ikaw, bahala ka. Nya, ang samang ka-sure na ka na roulette nga imong paliton? Sure na. Patukuran ko nagkuan. Bye. Nya, gusto na ko nga maimpas na nato. Nya, kisa may mong gipalitan na. Agent sa usa ka real estate. Nya, sigurado ka anak nga agent? Ako mang gi-review ang iyang FB account. Legit man. Nasa yung mga post nga nahalinan siya. Ug legit man siya nga agent sa usa ka real estate. Kuy-kuyog man ganyan siya site viewing. Ikaw, good. Basta kay amping ka ng ingon anak ha. Bisura anang mo palit ka property nga nakaslayo eh. Di ba lalim pagitaw ng kwarta, Samson? Magminyo na di ay ka, Samson. Kay palit naman kag yuta. Dili pa maoy. Unya na ko magminyo kung paimpas na nako. Ay, kadugay pa di ayan na. Ay dali ra kay na maoy. Kailangan ko pagdagan sa panahon, sa tuig. Aw, hinoon. Ano niya asa man nang gipalit imong yuta? Asa dapita? Dira ba doon sa ato? Medyo layo-layo gid sa ato ama. Kay himuon man niya ng subdivision ma. Mga rulats pa lang na ang ilang gipamaligya. O kung magkabayad na ko bisan katunga ini, pwede na kuno nako nga tukuran og bay. Ay, dili na di ay madugay. Minyo ka na gyud di Samson no. Abi ba yan na mo sa una og bayote ka? Nakauyab gyud ay ka sa Japan. Mama oy. Bayuti ba oy? Ingon nila. Pero sobra ka lang din kaparay ko na sa una. Mao nang pirmi kang magmanya nako. Ang gaanda yun kanila og bayote. Pagminyo taon ko maoy. Wala man gani kog naminyo na gani diri sa Japan kay nag-ipon naman mini dang. Oh, unsyanan ba di ay? Oh, nahala. Pagbuhat na mo akong apo. Mama oy. Unya na lang apo-apo diha ma oy. Unya na lang na kung maimpas ko ng kining yuta nga akong gidata-datahan.
pa nagtudiha nga nag-cellphone. May dadawat ko message. Nga kana di ko nung opisina sa gipalitan ako og rulat. Last year pa man din nga grade sa NBI. Unsa? O sige rin sa NBI. Kung ko makasabot sa kong gibati dihang dunay nag-message nako nga ang rulat ko no nga akong napalit sa miaging tuig pa nga grade sa NBI. Og tungod kay wa man ko makasabot sa mao message, gitawgan ko dayon ang akong agent. Ug unya, Dili taon na tinuod, sir, oy. Existing paghihapon ng among opisina sa real estate. Dili tinuod nga girate eh. namanggoy nag-chat na ako, sir. Ayaw jug tuwa na, sir. Maka-issue ka ako ni mong official receipt kun wa ko may opisina. Unsa may address anang inyong opisina, sir? Ha? Ingon man contact number kay manawag ko. Okay, sir. Ako lang unyang i-chat nimo aron na magklaro gyud nimo. Okay, sir. Magpaabot ko. Sige, sir. Ayaw ka pala ka, sir. Safe lagi na yung transaction nimo nako. Dili na ko itaya ang akong pangan kung scam pa ni. Panahot na sa kakopidensya na mo nga real estate, sir. Natagmanggunti ka sa akong post nga nakahalin ko ni mo rollat, di ba? Mao nakatultol na siya og message nimo. Maayo lang ta, sir. Makalaom ka, sir. Maglaom gid ko, sir. Sige, sir. Thank you. Salamat kayo. Bye. Anya, nasa may sulti? Mo insist man gid siya nga existing pagid kuno ang ilang opisina. Maulagi na kuyawan ang mapalit kag property nga wa ka dito sa Pinas, uy. Ay, Pila na gud kabuan ang imong napadaan na. Dako-dako na, di ba? Dako na kag nadata? sa miaging tuig pa. Na, tiaw mo na. Pero hinauton ta nga okay na ni nga real estate. Kay ikiha ko gitong agent kung namakaklang siya nako. Kana, kung maikiha ka pa unya. Unyag mo sibat na. Dang. Unsa? Oy, Diyos mio. Maulagi ma. Goal kaayo ko. Asa man ko din ng lugar ang yutaa, oy. Kaya mga tuong papa nimo. Ay na mo paghago ni Papa ma. Kay mo coordinate ako ini sa ilang opisina. Kinaka man ko des gawas dong. Maayo man may kiniaman mi dire. Sige lang ma. Ingnon tala niya mus Papa. Kung dili na gina ko mahimo og follow up dire. Okay ma? Unsa may address anang ilang opisina dire? Kay mo ato ba ya miusahay ni papa nimo sa lungsod kung magpalit mi sa among maintenance o magkuha sa imong ipadana mo. Hapiton lang gud namo ni papa nimo God. Bigay may kopya sa imong resibo. Pero ma, Unsa may address ana o telephone number kay among tawagan. walay problema ron ma. Kay hangtod karon. Wa palagi ko reply sa akong agent kung unsay address ug telephone number sa ilang opisina. Unsa? Yak siya ako kabalaka ini. Kay hangtod din akong pagsuwat karon. Wa pagid mo hatag og contact number ug address sa ilang opisina ang usa ka real estate agent nga akong gipa-transact bahin sa Rolat nga akong napalit diha sa Pilipinas. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Matod sa nag-message nako nga last year pa kuno nga grade sa NBI ang opisina sa real estate nga akong gipalitan sa Rolat. Unsa may buti pasabot niini? Napabaka ni ang ilang opisina karon? Ikaduhang pangutana. Gisalig ko sa usa ka real estate agent ang pagkuha sa akong Rolat diha sa Pilipinas. Aduna sab siya mga resibo nga gipada sa akong pagbayad. Kung namakak ni nako nga ahinti, pwede ba nako siyang ikiha? Unsa man nga kaso ang akong i-file? Ikatulong pangutana. Nangayo nako sa agent sa address sa ilang opisina ug contact number. Apan, wa pa gid siya mohatag hangtod karon. Ilad na gid ka kini?
Unsa may akong buhaton nga niya para ba ko sa Japan? Ikaupat og katapusan. Gusto na lang unta nako nga magpa-refund na lang ko sa akong nabayad sa agent ug dili na ko mopadayon sa pagkuha sa rola. Pwede pa ba ni? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Samson. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Ato ang mga medical nga mga pangutana ipadagi hapon na kay naagyod si Dr. Rene Obra, ako ang partner. Legit nga medical doctor, sama na ko legit nga abogada mohatag og tumbag ug tubag sa inyong mga pangutana. Kinsa nang naay mga problema din ha, maski unsa pa man ganin ang punto ha, palihog padala, no, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga sa matag adlaw maminaw mo sa ato ang programa, whether live sa ato ang mga radyo Luzon, Visayas ug Mindanao, kumusta man mo, or sa ato ang YouTube channel or sa DYHPRMN Cebu na amoy makuha nga inspirasyon, pagtulunan, kadasig no sa ato ang kinabuhi. Kaya ang ato ang life di money without any problem or challenges, maski unsay ato ang buhaton na agyud na. Di man na pwede. Attorney Elaine, Dr. Obra, na ay mga problema kitang tanan ay mo ka kaguol kay ingon ana mangyud na ang kinabuhi, ha? Muna, dasig lang gyud ta all the time. Okay? Letter sender na to karong adlaw atong taguon sa pangalan nga si Samson. Gipadani niya ang iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. By the way, thank you kaayo sa tanan nga mo like ug ni follow nako sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Guys, please continue to like and follow me para magkita-kita pud ta, dili ra tingog ang inyong madungog na namoy nga no. Unya ako magkita-kita ta sa mall baron or asa. Dula lang ko ing nga avid listener yang magpicture ta, okay ra gyud kaayos nga tanan. I would be very happy to accommodate and greet all of you. No? So si Samson, mo ni iyahang mga sa base sa iyahang suwat ug sa drama ganina, naa na siya sa Japan. Pero Pilipino ni siya, nya masigi ni siyang paminaw. Yehey! Live stream sa ato ang programa. Thank you Samson for always listening to our program, no? Naa ni siya roll-out nga gipalit diri sa Pilipinas. Samtang katong naa pa siya o kasamtang na siya din ha sa Japan or nas gawas. I think muni nagka-problema ang kaning iyahang yuta, no? Kay murang way klaro ang katong real estate agent na ilahang gipalitan niya, di na ra makontak. Unang pangutana, matud sa nag-message kuno niya nga last year pa kuno nga gi-raid sa NBI ang opisina sa real estate nga iyahang gipalitan sa rollout. Unsa may buot pasabot ini, napabaka ni ilang opisina. I think, and I'm sorry to say, dako kayo og chance nga wala na ning opisina ha kay na raid naman kaha ni. Duda nako, and I'm sorry to say this Samson, basin ilad to. And tungod kay nangilad siya, naaray siguro yung mga nireklamo nga biktima, katong mga nipalit pud siguro gyuta sama nimo nga nakabaton og kaisog outside sa kalagot, gikiha, gireklamo, gi-raid sa NBI. Pero i-check no kay basin nireklamo lang to pero legit day pud ning opisina, pero wa na siya dito sa address nga ilang gihatag nimo, posibleng wala na. Kaya nga nung i-raid man, di ba? Hilang. Kaduhang pangutana, gisalig ko sa usa ka real estate agent ang pagkuha sa akong rollout dinhi sa Pilipinas. Aduna sad siya mga resibo nga gipadala sa iyahang pagbayad. Kung namakak ni nako ang ahente, pwede ra ba nako siyang ikiha unsa man sad nga kaso yang imong padang ma-file out, pwede to kay estafa or fraud. Estafa mao gyud na ang kasong ipasaka nato sa taong mangilad nato. Dili mangilad sa gugma ha, kay dili na estafa. Mangilad nato sa atong mga transaksyon diin sa ilahang pagpasalig, no? Nimo nisalig ka ug ning bayad ka ning pagawas kag kwarta, no? Ngadto niya kana pangilad gyud na. So posible nga mauna kung naghimo-himo siya resibo pod, basin sad maka-file pod tag falsification of commercial or private documents. Kung dili to tinuod dihang mga resibo. Ug kung konsabo man gani siya, pwede pod nato na i-check no kay kung lapas sila 5, pwedeng syndicated estafa, sindikato, no? Kay daghan silang gihimong biktima, no? Dapat more than 3 pod mong na biktima niya, then kana pwede na mas dako na nga silot kung makonbikto sila.
di po na available, madakpan sila, di sila kapiyansa. Ikatulong pangutana, nangayon ako sa agent sa address sa ilang opisina o contact number. Wa gyud mo tubag hangtod ron. Ilad na bagyod ka ni unsa may akong buhaton nga niya pa man ko sa Japan. Duda na ko sad. Kay nganon di naman katubagon sa agent, no? I think kinahanglan ka makistorya kag abogado unya kung naa pa ka diha sa Japan, mag-execute kag special power of attorney, no, para nga kay mahimong representative dire para kung naatay mga pangayoon baron, no, nga mga dokumento sa HLURB, sa DSUD nga opisina para mag-check tas lisensya aning developer or sa kaning mga real estate nga mga organizations, no, kabahin atong imong ahente makakuha tag mga dokumento para matrace ni nato sila ug masuta nato ug maklaro nato kung legit pa ba ni ibalhin lag opisina or nailad na gyud ka. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto na lang unta na kong magpa-refund na lang ko sa ako ang nabayad sa agent ug di na kumuda yun og kuha sa rollat. Pwede pa ba ni? Unsa may akong buhaton? Okay. Klarohon na to. Kung ang ahente, no, in good faith pud na nga namaligya og yuta unya nailad ra sad siyag apil bas hindi nimo na makiha og makuha sa agent. Pero kung ma-prove na to, no, nga ilad gyud na sa kumpanya ug kung sabo ang agent kay kahibaw siyang ilad na makiha na nimo silang duha ug makapangayo sa gyud ka og refund apart from the fact nga naa sila'y tulubagon ngadto sa balaod. Okay? Ug ang pwede ka modulog abogado kumpletuhan na imong mga dokumento mo na daghan kaayo nun among daghang maminaw na to nga naas gawas daghan kaayong na biktima na gyud aning mga fraudulent mga mangingilad mga mamaligyag yuta ngano kay pangandoy manggod ni sa mga nanrabahos gawas ba sa atong mga kaigsuunang OFW nga makabalay uy no nga naay yuta nga mailaha mapundar kay aron pagbalik nila na sila kapuy-an na baron sila paabangan nga negosyo nga dili sila tanto intang mabuktot og trabaho din has gawas no ang ako alang hangyo sa mga naminaw natong kaigsuunan nga naa sa gawas or naamang gid diri sa Pilipinas nga interesadong mo palit una ayaw mo og mag-offer gani nag mga barato kaayo be more skeptical no nga mas dapat ka mas stricto no nga mas scrutinize natog maayo una ang ilahang lisensya pangutana og naa ba sila license to sell or license to develop kinsa may mo issue ana ang DSUD no kanang Rachel URB kay dili man gud ta basta-basta maka-develop og yuta or kung individual ang nagtag-iya sa yuta so taa kung siya ba gyud tag-iya aning yuta i-check sa Register of Deeds wa ba ni naprinda or kung representative ra ni siya na abay kanang special power of attorney sakto ba susihan ninyo maayo no kay ang kaning pagpalit og yuta di man gud ni tiaw-tiaw nga kantidad tiniguman og hinaguan man gud ninyo so muna careful mo magkita ba mo real estate agent pangayo og ID susiha usa tan-awa naa na ba siya mga nabaligyaan ya kaila ninyo pangutan-ag okay ba kanang mga ingon ana no so be very very careful wa ko nag-ingon nga kung barato ang yuta dili pwede or questionable what I'm saying is we should be extra careful kay vulnerable ka itanya hinaguan in taon na ha mga sukintig paminaw hinawat unta nga namay nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini ang akong suliran. Dunggan na to guys ang solirano ni Samson. Pila? Pila mo si Apple. 25. Isa daw tapos ang sukle dayon daw. Winston. Ito tabalay daw. Ha? Ito tabalay. Di ko oy. Kay unsa man day na Pista me. Pista dayron. Ara sa mga numero. Ay pito dong no ka. Nya napay sobra 5. Unsa man ang 5? Ayan. Kanara. Bulsa ra na tong. Palit na guys. 1 2 3 4 5 6 7.
Salamat. Mismo ra ko daw. Masa nga mismo? Oh. Duha. Char. Arnie Goroning Satpan pa. Duha, Winston dahil isa daw. Pasensyahan ko. Kamis na Goroning. Kumista makangana rin ito kumpitira na Pinuyo. Oo. Hindi ha ba dong? So pila tanan 50 og 10 60. So napakay 440. Sa? Paano ang budget si Densor lang? Pila na lang? 5. Niagad ka nila daw? Da, pila raw ihadag-hagat eh. Katik raw eh. Basta lang parang ingon. Tuwa ko yung ha. Ngano man, kung ikaw gihagad, matuyog ka? Nilom diha. Pagsulo. Anyway, pista guys, sa Pikas Barangay din ang hagad. Di ko ay bahala po, no, kinaya mamista. Thank you so much guys kung nakasubaybay yapon mo na up to this part. Record na ta guys para sa handumanan.